Guys, hello guys. Good morning. Good morning guys. Good morning. Ang akong himuong karong vlog guys, mag-barbecue og unsaon pag-barbecue guys nga pinubre. Dara guys, oh. Kuan barbecue guys. Ang init-init talaga guys. Naku, ang langit-langit sa kakainit. Hulog na. Hindi na matuho guys, kay gagmatoy na. Tagya na kayo guys. Muna suwa na mo ron guys sa pamahaw. O guys, dire na lang ko to ang akong YouTube channel guys. Kay na maluto na guys. Guys, oh guys, ang barbecue hapit na maluto guys. Kusog na kaayo ang kuan guys. O halang mi karon magbudol-budol fights para sa pagpangaon. O guys, kung bago ka pa lang sa akong YouTube channel, please subscribe Catalina Arps. O dire lang ko to guys. Bye bye.